nabay kaso sa magpapari-pari sa menteryo, labi na karon nga kalag-kalag, dunay mga mudos sa mga mangingilad nga magpapari-pari o magpapastor-pastor, mo offer ninyo og pag-ampo, mohatag pud mo og donation. Ang uban ra ba kay donation kunuhay ubungat yun og saktong presyo. Nagtuo mo nga maluwas ang kalag sa inyong mahal sa kinabuhi, dayto ang scammer mao'y nakapangwarta og mayo ninyo. Unsay kaso nga pasaka, pwedeng i-charge under Article 315, Paragraph 2, Subparagraph A sa Revised Penal Code. Unsa maning kasuha, estafa, ilad, swindling. Ngano man, ningon ang balaod, ang tao gani nga nagpakaroon ingnon nga sangkap siya sa mga qualifications aron makapangwarta o makapanghimus siyang isig katawo, pwedeng i-charge og estafa under Article 315 sa atoang Revised Penal Code. Busa siguruan ninyo nga kanang inyong ika-transaksyon tinuod na nga pare o tinuod nga pastor.